Bago ni silang dunggo matas, mubaking sila dayon no kay naglinaw na ang dagat og isa pa nagpakuha pod ang isda og kanang manok nga inyo nakita sobra pa na nila gikan sa lawod. Good morning matas, pahuman na ning habuan no, wala na to gipakita sa inyo kung unsa kadagan sa isda kay nagdali-dali magud may kay mobalik na niglawod ang bangka kay nagpakuha palagi ang isda og isa pa linaw na. Ato lay pass forward matas kay napulan na ba mo sigtan-aw ang isda no, so ato ipakita sa inyo karon mo karga na pud mig ice kay sige naman ta pakitag habuan sa isda, kilaw, sugba ang atong himuon karon atong startingan og balik ang bangka kay mobalik sila sa lawod. Siyempre mga tats, kita may naghabuan ng isdaan na dira mata nakakwarta, nakabugas, ato pun tabangan og karga og ice bali pulo ka bloke ang ato ikarga ani kay mao'y gusto sa kapitan. Audio na kasagaran sa mananagat matas, mubaking dayon ano kay ngano man linaw na kay kung bagyo magod magsige po na slagtago, padaplen standby silang balay. Karon kay linaw na nagpakuha pong isda, magsige na po na slagbaking. Kumbaga samantalahon ang panahon nga naapay pakuha ba. Kato magumang niaging dunggo nila matas, logi jud sila ato no, kumbaga wala sila nakabawi silang starting tungod kay nihit lagi og nagbagyo. Muna karon naghimo sila mataga diha para pag abot sa lawod diretso na lang panagat. Og kanang gulay nga inyo nakita mo na silbi starting nila dito no, kompleto na matas, na mga lamas dira, manok, karne, kung unsa may naa dira, apil na mga soft drinks diha. Siyempre matas, ang pinaka-importante jud magdala kag daghang ice no, kay in kaso nga magnihit ang isda dito makalahutay pa ka kay daghan makag ice. Kung magpakuha pod ang isda matas, ang 1,000 kilos dali ra kana tigo mo no, sa sulod sa tulo ka adlaw makahipos sa sila ana basta modas maglang. Kabalo naman mo aning panagat matas nga tsamba-tsamba lang nino, wither kumbaga kay nga naman dili binato hinigtan ang isda mo na pag abot ato sa lawod di ta makasure kung daghan batag kuha or gamay og kuha. Kami pod bilang libor matas, kung daghag dunggo daghan pod tag income, kung gamay dunggo gamay pod tag income, kung way dunggo wa pod tag income. So ingana gyapon ang among panginabuhi aning pisport. Maobito na sige pod tag ambo matas nga makaluya pod ta ato mananagat no, nga inigdunggo nila makaginansa pod sila gamay aron makabugas pod ta. Ana ara gud oy, di lang gud ta makalimot og sampit sa taas. Pero kadiyot lang matas sa kay gutom na kayo manungkab sa tadiri sa abuhan kung unsay naa diri no, kay gikapoy na kog video dia bisag wa pa ko motabag kargag ice gikapoy jud kog video no. Oh! Matats, nagkita na po ni. You Bob, ha? Unya lang ka. Ato sa nambiyan matas, unya na nato tirahon kung mo man tagkargag ice no, og isa pa matas ako ipakita sa inyo ang sobra nila nga manok. Kini nga manok matas gikan pa ni sa lawod no, nadala nila balik di sa daplin kay wa mo nila na makita kay nahalo na sa isda ganiya paghabwa. So ibig sabihin apil sa kare ice dito sa dagang isda. Nakita nyo matas kung unsa ilang masudan sa lawod, kung unsa ilang starting, di ka ganahan managat ana, libre na katanan dira, magulay, makarne, soft drinks og sigarilyo pa jud. Isakin sa mananagat matas basta di ilang motipid ang amo mo starting sa ilaha, pagusto jud ang mga pasahero no, kay nga naman wa be tindahan sa lawod. Og di pud basta-basta sa lawod matas, kung kulataw nga sa balod didto na. Mao na giniingon nga isa ka TL nimo to as minteryo, isa ka TL nimo to as pamilya. Tinuod na matas ang uban mananagat nga missing na gani, nangatagak na perting luyas mga pamilya no. Unya pag abot sa daplin ang isda hanyoon lag barato. Mao na di maayo matas, sanawa ning ice o natagak ng ice matas nga gitarong balisag tulak, mao po nang nahitabo sa mga mananagat no. Dito sa lawod pag magbagyo wa jud na sila kagunitan, bintaha pa ta diri mga matas nga bagyihon ta kay natay kagunitan o sama ana karon no, gitagaan ko kwarta di nagunitan na nako. So mao na silbi sohol namo diha.